Hello kayong tanan, di ako rin sa bukid. Nag-update ni sa ang kaumahan. Nindot kay diri sa bukid guys. Wala din diha sa lungsod o sa syudad. Daghan kay mga fog. Ningaw kay diri sa bukid. Okay laing mabati, mga lang tingog sa langgam. So, uban ni karon ninyo guys sa amo ang pag-update sa amo ang uma. O kung wala ko'y klase, arisad ko sa amo ang kaumahan. Wow, kanindot og view ng mais. Dagko na sad. Update ta sa ato ang kaumahan. Dengari tuyog tangari tikas tapas sa ubos. Tara nga tas unahan. Wow. Among nintuyuhan kay dagko ng among mais. Pero naalay mga sagbot. Hindi among gi-update. Dagko na sa among katong ako ang among mga pinugas diri. Maningkamot parang naay maabot. Nindot ko yung tanaw ng mais. Sa dili madugay, nanasad mi ani maani. Hello guys, mawjud niya ang kinabuhi diri sa bukid. Pagpanguma aron ta kabuhi ug makakaon. Kung wala ko'y klase guys, tabang ko ni James sa uma. Kaya parang wala may klase sa Bado man ron. So, nagula mi diri. Dagko ng mais guys, pero realay sangbot. So, mao ni akong panghaan sa sangbot. Aron nga mudagko ang puso. Ang jud among kinabuhi sa bukid. Nahuman na jud guys, namuugo na. So, salamat kayo guys sa inyong pagsunod kanunay sa amo ang mga video. Mahinaot kung naadjud mo like o follow o share ako ang Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. I love you ninyong tanan. Bye-bye.